Sa may lingaw, madlawar, ba't nung mingawa eh? Sa may pangwarta na to ani ha? Ay tama. Ini. Hapon na, tinglawag na pod. Patay. Pa. Hindi ito'y lawag ito bay. 40 pesos na likwarta. So, mapalit ani eh. Ay silpon. Aw. Pirindan lang sura ko ni. Jen. Bulag sa tag mga isa kabulan. Kanya, bulag sa sinta yun. Hindi ka naging kayo mga kay. Isa kabulan yung bulag ani. Aw, prinda oy. Prinda dyan ako nito silpon bay. Jen. Kanya. Magbulag sa iyo tag mga isa kabulan ani kay wa jud panglawag sa manok bay. Mas importante yun sa kong manok gyud daw nga. Okay. Pak. Lagi man na bay. Oh, Jin, tanya, di jud mo di jud ta magbulag bay kinai lagi ro. Diskarte na. Papapugs pa inyo diskarte. Guys, natakaroon diri sa kuan guys, Prof Santol guys. Daghan kay mga kahoy diri guys. Nay mangga, nay kawayan. Yan ako ipakita sa inyo guys ha. Kanyo lingaw jud ko ni guys wow. Kanyo makahiya may tawag ni guys. Kanyo kay gunitan guys. Oh, maulaw siya guys. No. Kita mo? No. Okay kayo. Kusunta unahan guys. Napay mga nindot dito nga mga kahoy guys, nga mga putyukan dito guys. Oh. Uy, vlogger man yun. Vlogger! Uy! Oh, wait lang guys ha, kaya nakoy fans guys, diulong sa na guys ha. Nagkaka ko na. Okay na, naay cellphone niya, naay kanang selfie stick. What? Lagi na dyan, laro kayo na mo. Awa, vlogger jud. Shout out ko, Kalbe. Shout out, nakay kwarta niya. Unsa ko taon ako, Kal? Bata pa man ko, Kal. Nade bayad mo shout out. Oo, uy, langan, sikat biya ko nga vlogger. Sikat. Wala, magkukailan sa mo, ha? Sikat ka, be. Tagay na ko kwarta, be. Nga, ako naman ang gipangayo ang kwarta. Ako naman ang gipangkwartahan. Ay, shout out rin may gusto, shout out rin oh. Akong gusto i-shout. Tama na, okay na. So, presinto sa unahan ako. Unsa man tong vloggera to, uy? Mupag kita ka shout out. Bastos nga vlogger, ay. Jen, Tanya. Huh? Tita mo. Unsa? Taga nga nagkwartang vlogger siya ro di na manghatag. Pabuta-buta ta. Diskarte. Ang bata mo kung naagian. Ako mo nagipangwartahan tong bata, si Pata, tong mga bata. Uy, may mga tao diri bay. Ay, buta. Kini buta, dagang ginig sinsilyo sa bagod. Noy, buta ka, Noy. Vlogger ko, Noy. Oo dong. Buta lagi ko dong. Basig nakay ikahatag dia dong ultimo sa gamay lang. Sige, Noy, surtiha gid nimo karon, Noy. Oy. Okay, vlogger mo ko, Noy. Sikati ko nga vlogger. So naluoy jud ko sa mo kay buta man ka ba. So nagoy hatag sa mo, Noy. Piyong, Noy ha. Piyong, ay buta man ka, Noy, no. Ano ya? Kana ra gid sa, Noy ha. Salamat dong. Sige kay madaghan pa ko kantuan, Salamat Noy. kayo ane. Layo na siguro. Layo na jud kito siya bay. Wa siya masipyat ako diskarte yun. Magpangwarta. Sikat nga vlogger day ha. Uy, sikat kayo nga 20 lagi hatag. Sus. Aw. Na ako'y 40 plus 20. Sus, ay sinta ra gyapon bay. Prinda gyapon ang cellphone. Uy. Wa. Asam, dili naman to bay. Kung gipangita, Kol. Ako mga gigiday. Dili ang tulong ibutang. Nawa man. Kol, kabalo ko, Kol. Lahay mong bag. Ha? Pagtarong day ba? Nabi dito akong cellphone ug ang kwarta. Tugan ako, Kol. Ahay mong bag. Tagay sa kong kwarta. Atay, miski 20 na lang akong kwarta. Hindi ko dyan pangayoon. Asa Sa Kol, padung sa Kol. Nagkuha, Kol, kay ang katong sikat na vlogger.
Luyas buta eh. Gabi. Uy, tama-tama gid bay. Wow. Silpon. 20 akong gibutang, nahimong silpon. Napagi 40. What? Surtihan diskarte oy. Kastilan. Ah. Akong silpon, si Tanya, og si Jin. Naka 20